Mga igsoon, mayong gabi, niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potis esse diutornem qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Walay pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamaturan ay pasukan. Ang kamaturan, Salmo 119, 160, ang imo mga pulong sa Dios na tingban sa kamaturan ug kini mulungtad sa walay katapusan. Og niya na dakong pamahayag sa Ginoo magasandig ug mugakusta sa mga pulong sa Dios kay kini kamaturan walay katapusan ug puy-an nato sa atong kinabuhi uban sa kahadlok sa Dios ug pagka matinumanon siya mga sugo. Magampo kita sa ngalan sa Bahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, panalangini kami. Ihatag ka na mo ang imong gasa sa Espiritu Santo. Nga mo mga pahayag ug mga pulong magikan kanimo gikan sa balang kasulatan ug makakat-on usab kami ug ang naminaw kanamo sa ilang mga pangutana. Tabangi kami o Dios alang sa kalinaw sa kalibutan. Kay naa sa Salmos 46:9, mingon ka, ako ang Diyos mo ay makapahunong sa gubat. Busa nagasalig nagatuo kami Ginoo, dunggang among pagampo. Amo sa gipangayo ang panabang ni Santa Maria inahan sa Diyos nga duol kas kasing-kasing ni Jesus. Unsa man ang among pangayuon among ihatod ngadto ni Santa Maria. Ug ang atong mahal nga inahan mo aton nini ngadto siyang anak og dili kini balibaran. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus ug sa panabang ni Santa Maria, Birhen inahan sa Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon ita sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa DYRF Radio Puwersa. O gatong gitamod usab ang atong batanong manager, Father Felmar Phil, nga maligdong ug doon na sa siya ay programa ang pamalandong sa mga pamahayag sa Ebanghelyo sa atong Ginoo. Nga daghan kay matulunanon nga mga bahin nga dapit ka na to sa pagpamalandong sa pulong sa kaluwasan. Unya ato sang pagtagad sa atong mga kauban karon nga kuyog na to sa atong tulumanon niya si Brad Rudy Racasa, ang Master of Contradictions of the Bible, niya si John Porca, dong Aling Bacalso, niya si Dennis Barquez ug si Mado Aquino. Niya sa dili pang atong recognition and thanksgiving sa Talisay City, Cebu, Philippines. Mapasalamaton kayo ang mga Talisaynon tungod sa batanon nga mayor nga mo si Samsam Gulyas nga nipupugyod og mga awards nga siya one of the very diligent ministers of service for the people. Kadawat siya Asia Pacific Luminar Award sa panahon sa COVID ug bisan wa nay COVID na gyapon ang iyang mga pagpanalipod, pagsagang sa mga sakit pinagi sa iyang gipasad nga mga tambal sa nakinahanglan. Kay sa 22 ka barangay kaya yung gihulot kini sa pag-duaw sa matag panahon, not at the same time. Kaya gidala niya ang serbisyo para sa magabos na free clinic, kuy bayad nga tambal na mga doktor ug nurses, dental clinic para sa mga doon ay sakit sa atong lagos o ngipon. Niya doon na sa abogado na maminaw sa mga kaigsunan sa barangay nga na doon ay mga
panag-away gumikan sa yuta uban pa. Masulbad pinagis pagpaminaw sa counseling of the lawyers. Ito ni Judyo nga muhatag kanila o mayong tampat. Kunya, ang mayor kada semana doon nag-duo sa 42 ka barangay, one at a time. Gihatod yun ang mga serbisyo nga natabang sa mga batanon. Labi na dito mga batanon nga di na gid kaabot ka di high school, labi na sa college kay dako magbayranan sa mga private schools. O giyang gitagad nga dito sa Talisay na atong eskwelahan nga tuition fee way bayad. Hangtod mahuman nimong imong kurso nga makapili ka og kurso batanon. Nya human na madawat nimo ang imong award sa imong kahagog pagtuon. Nya masanggi na nimo wa ka payuig bisag usa ka sentabo para sa imong pagtuon. So kini mo ang tanyag ni Mayor Samsam Gulyas. Ug doon ay ospital, simbakog matunggo ta, way bayad ng tambalo asay bayad ng doktor. Unya, giabagan sa siyang mahal nga kapikas, Honorable Ria Aquino Gulyas, Congresswoman sa First District, nga dagkagag na himo nakadawat og award sa iyang kakugi o pagserbisyo sa First District of Cebu. Ang ato sang mayor giabagan sa Vice Mayor Choy Fernandez Asnar nga daghan ang mga gipabot niya sa 22 ka barangay nga panabang. Og ang mga konsyales naghimog yun og pagtambayayong sa mga ordinances, mga resolutions nga matabangan ng mayor sa pagtuman sa iyang mga proyekto. Ang mga councilors, sila Stigol Gulyas, Maning Cabriana, Lodi Cabigas ng Pagubangkon, Danilo Caballero, si Ferdi Rabaya, Gael Restauro, Atty. Rocky Bass, o si Leto Bacaltos, Dexter Daan, o Fi Ilanan dayon si EBC President. Si Pina Conchel, silingan ni Nidong Aling Bacalso, o si John Restauro sa SK. So kini nga itong mga minahal kayong mga igsoon nga padayagyot sa mga serbisyo para sa katawhan. Greetings sa nato ni Sister V. Barino, iyang kapikas nito Barino nga malagaron kayo, isip Pangulo sa Council of the Leyte, Sister V. Barino. Si Brad Sulping Algiri dia San Fernando nga matinabangon kayo sa mga kabos kaya magitabangan sa ng Caritas. Then greeting nato nila ni Sister Emily Albano, Sister Emily Cabrera sa ilasang kanunayon nga pagpaluyog pagampo nga mapaminaw sa ang mga tulumanon sa DYRF Radio Puwersa. Kanya dito maglangan mga igsoon aton taglon dayon si Brad Rudy Ragasa. Daghang salamat Brad Sok ug manggabi sa tanan niya itong listeners ng atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud diha sa Barangay Ermita, Carbon Market, Cebu City. Nila ni Winnie Miro, Erwin Gukong, o ni Genesis Veronica and Mary Lacasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Brad Sok, aritas kasulatan Brad Sok sa Mateo 22:29. Jesus answered them, "How wrong you are! It is because you don't know the scriptures or because you don't know God's power." Si Jesus mitubag kanila, pagkasayop ninyo o kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan o wala usab kamo masayod sa gahom sa Dios. Mateo 22:29, klaro kayo ang mga tao wa masayod sa gahom sa Dios. Sa Juan 12:34,
Sa maayong balita, Biblia na kanon, the crowd answer, our law tell us that the Messiah will live forever. Ang mga tao mitubag, ang atong balaod nag-ingon, nga dili mamatay ang Mesiyas. Juan 12:34, ang Mesiyas nga dili mamatay mao si Hesukristo. Sa buhat 2:32, God has raised this very Jesus from death. And we are all witness to this fact. Gibanhaw sa Dios kining maong Hesus o kaming tanan mga saksi niini. Kinsay gibanhaw? Si Hesus nga Mesiyas. Akong pangutana ni Brasog, wa man kani kamatayon ang Mesiyas nga si Hesus. Nganong gibanhaw man ni Brasog? Paliw kuno kog patinaw ani Brasog. Salamat kay Brad Rudy Nakasang, atong Master of Bible Contradictions, nga paglantaw na to, pag sinupakiay sa Biblia, kay gikutlo ni Brad Rudy ang Juan 12:34. Nga kami na ibawas balaod, nga ang Kristo nga Jesus mulungtad sa walay katapusan, sa ito padili mamatay. Pero din magud sa buhat 2, versikulo 32, ningon gyud mga apostoles nga kami saksi nga si Jesus gibanhaw o siya tinuod nga namatay. Kanya, mo sulbong sa atong pag-isip nga contradiction na ipagsupa kay sa Biblia kay ang Juan 12:34, ikaw ang Kristo, mulungtad sa walay katapusan, sa ito padili mamatay. Pero sa buhat 2:32, mga saksi kami, matud pa sa mga apostoles, nga si Jesus, ang Kristo, gibanhaw, kaya siya namatay. So, di mo dako kini panagsumpakiay sa nato pagubad ini. Kinsa nang namatay, mao si Hesus Kristo. Unsa na si Kristo? Dios. Unsa namatay ang Dios? Matud pa sa mga pangunahuna nga mosangka ning duha ka teksto, ang Juan 12:34, nga ang Kristo magpabiling buhi malungtaron og dili mamatay pero mamatay madiay. Mo ni nga atong tubagon. Nga to katubag ni Brad Rudy na sa Ebanghilyong giaso ni San Juan Uluhan 1, ya versikulo 1-3, kama 14. Nga gingon sa balang kasulatan nga sa kasinugdanan diha na ang pulong. Ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. Og tanang mga makita ug dili makita nahimo pinagi sa pulong. Og kining pulong mao si Kristo nga misulob og dagway sa tao. Og nakita namo nga siya naghimo og daghang mga milagro. Og nakita namo nga siya matud pa nagsulob sa dagway sa pagkatao. Og si San Pedro misalot sa kakamaturan nga ang Kristo namatay ang iyang pagkatao sa kinaiyas pagkatao pero buhi sa Espiritu. So bugat ang gisulti San Pedro nga si Kristo dahil namatay siyang kinaiyas pagkatao pero buhi ang iyang Espiritu. Kaya lagi naiduha ka kinaiya. So sa kapersona nga mo si Kristo na iyang kinaiyas pagka-Diyos o na iyang kinaiyas pagkatao. Ang iyang pagkatao mamatay pero ang iyang pagka-Diyos dili mamatay. Muna gisulti ni Santo Tomas de Aquino nga matud pa niya, we believe that Christ died but His divinity remains alive, did not die. Only His human nature that died. Nga sabi ni siya pa, matud pa ni Santo Tomas de Aquino, mutuo kita nga si Kristo namatay. Pero ang iyang pagka-Diyos, huwag mamatay. Ang namatay di akan ang iyang pagkatao. O sa dili na nato lalison ang mga pulong sa Diyos. O labi ng dili sa nato hatagan o paghimaraot
nining sinultihan sa kabalaan nga namatay si Kristo pero buhi kanunay, wa mamatay ang pagka-Diyos, ang iyang pagkatao mo namatay. Muna nga ito'y kapaambit tubag sa pangutana nga ito ni Brad Rodi Racasa niya, ato na ipaminahon si Brad John Porca. Dahil salamat Brad Chok, o mayong gabi diha sa Matalom Lite. Labi na sa itong kauban din na, si Atty. Jad Julius Ubos, o si Brad Dudoy Gato, o sa tanang mga safety diha. Labi na ni Brad Rusis, Ernesto Rusis diha sa Karadyo Matalom Lite, nga liminister ni Father Arayan diha sa Kagnaan Matalom. Mayong gabi. Ako pa utan na Brad Chok, nag-ingong madas 1 Juan 1:9 nga isugid ang iyong sala dito sa Diyos. Ayos pare, kaya di mo nagkapasaylog sa suma sa San Marcos Kapitulo 2 versikulo 7. Ang Diyos ay kapasaylog sala, dili ang pare. Gidasunan pag gida sa Mateo nga ang magpasaylo ana, ang Diyos lang ang may magpasaylo. Mateo 6:10 nga 13. Unsa may katinawan ni Brad Chok? Ang atong katinawan nga ikapaambit ni mao nga sugutas sa Proverbio versikulo 8, Kapitulo 8, versikulo 8. Nga ningon ang Diyos nga ako ang Diyos, nagasulti ka Diyos kamaturan, dili ko mamakak. Muna nga na may babasa sa 1 Juan Kapitulo 1:19 nga ningon ang balang kasulatan, kung makasala ka, isugid ka na sa Diyos, isugid ni Kristo, huwag siya magapasaylo sa imong mga sala. So, ang pangutana mo, sulbong, nga nung mo kumpisal matagpare, nga naa may gisulti ni San Juan, nga kung makasata, atong isugid ng atong mga sala, nga ito ni Kristo, huwag siya magapasaylo. Kaya ang pagpasaylo sa sala, gahom na sa Diyos, dili sa tao. Yan ang mong matagpare, nga tao raman na siya, magkasasala sama nato. Muna na kung pag-utana nga ngayon natin tupagon. Ang atong tupag niya na, ang paagi sa Diyos, dili mo paagi sa tao. Nasa Isaiah 55:8. Ang inyong paagi nga katawan, dili mo nga akong paagi. Ang akong paagi, lahi sa inyong paagi. Ug ang Ginoo nagpaybaw. Nga si Jesus gihipos ug tapok niya ang iyang mga tinunan. Nga sumala sa 1 Pedro 5:2, ang mga apostoles mga pare. Ang mga apostoles mga pare. Og si Jesus mihuyop kanila. Dawat ang gahom, ang Espiritu Santo. Og bisag kinsang sala nga inyong ipasaylo, napasaylo na. Og bisag kunsang sala nga wa niyo pasayloha, wasan mapasaylo. Ya di man na mamakak si Kristo. 1 Pedro 2:22, ningon si San Pedro, si Kristo malinis, limpyo. Way bakak na bigwa siyang baba. Bosa, katong gitagan niya gahom nga mga apostoles kinsa mga pare, doon ay gahom pagpasaylo. Ngano kay doon na may ministry of reconciliation siya na to pag-iguli sa Diyos kung kita nakasa, kung galing nagapos ta sa katanghaga o pisud pagbadbad sa gapos ni Satanas, makatabang ang pare. Kaya diya sa mga pare, Malakias 2:16-17, gihatag ko sa mga pare ang kaalam. Gihatag ko sa mga pare ang kaibalo sa balang kasulatan. Pangutana kamo kanila. Hinoon na sa sunod nga teksto sa versikulo 8, doon ay ubang mga pare nga nasalaag, na haumod sa nagingon nga ang tanang tinago nato nga sala nahibaw-an sa Dios. Busa not necessary that we will confess our sins to God because God knows our sins. Dili digi kinahanglan nga mukumpisal tas pare kay nahibaw man pare bisan tinago na natong sa. So muadto ta sa mga pare
nga gitagagahom sa Ginoo sa pagpasaylo sa ato mga sala o pagbadbad sa gapos ni Satanas nga wa na to masabti sa paghubad ang pulong sa kaalam sa Dios magatabang kanato o dunay nangumpisal sa mga apostoles na sa buhat 19-18 daghan nangabot ug namati sila sa mga pulong sa mga apostoles nga nagwali ug humaniya na nangumpisal sila mga buhat. So dahil pangumpisal nagpasabot nga ang pulong sa Ginoo tinuod ug gusto nga ang atong pagkumpisal sa Dios nga dili makita makumpisal nato sa pinialan sa Ginoo pagpasaylo sa atong mga sala nga mao ang mga pare. Mao ni ato itubag sa pangutana ni Brad John Purka niya kuning gipakli kay nausahay nga malabyan na to ang mga pulong sino. Oh yes, na din sa buhat 19-18. Daghan usab ang mga nagtuo na nagabot o nagsugid sa ilang mga buhat uban ang ilang pagpadayag sila magibuhat. So, nagumpisal sila sa mga apostoles. Mga pare man mga apostoles. Muna atong tubag sa pangutana ni Brad John Purka, balik ta, ugarita ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi tanan nga naminaw karon sa itong stasyon DYRF Radio Versa. O may gabi tanan nga nagsunod sa itong programa, labi na nila diha sa Lagtang Talisay City, Cebu, Brad sa Midilbo niya si Tia Masing Lihas Kandulawan Talisay City, Cebu. May gabi, Brother Sok, lunay gyapoy gi-continue nga pangutana gikan sa atong mga kaubang lay minister diya sa St. Joseph Parish, Tabunok. Ang iyang pangutana, Brother Sok, mao ni ngano man nga sa original Bible dunay 72 books or 73. Way man nga ang ubang version doon na may 67 kay gikuha kuno nga katong mga libro nga mga way kapuslanan katong inganlan og apokrypha or Deuterocanon. Palihog kuno, Brother, so kung sa hinungdan o kung sa rason nganong ilaning gikuhaan ang original Bible sa ilang grupo sa naghimo sa laing version nga mo ang 67 or 40 67 na lang. Oo. Mao na palihog ko no, Brother Sok. Mayo ka ng pangutana ni mo, Brother Aling, dungaling sa imong na ibawaan og dunay mga isu na to nga mao ginay ilang gipangutana nga ang unang gipahibalo nga 72 ka libro sa nagtugon 45 niya sa pag-ung tugon 27 mao na ang nganlan og inspired by the Holy Spirit books. Pero nakunhura naman sa ubang version sa Biblia nga 66 na lang dili 72. Mao na nga kano man kining libro nga Biblia nga gikan sa Iglesia Katolika ang Latin na Vulgata samtang gihubad ni gikan sa langyaw nga pinulungan sama sa Aramaic ya Alcaic languages nga gihumad dito sa Hamnia mga 200 katuig sa pa ang opisyal nga deklarasyon sa mga libro nga linamdagan. Ang mga patid nga mga Hudiyo nga kamao mo Grigo ilang gihubad ang gikan sa Hebrew o sa Aramaic ngadto sa pinulungan nga Hudiyo. Isugod sa pinulungan nga Grigo. Mao na nga Grigo sab gi-translate
lakip ng Hebrew, Aramaic o Grigo kining tulo gi hubad ni pare Hieronimo, Santo Hieronimo, nga usa ka batid sa mga pinulungan magamao sa Hebrew, Aramaic, Grigo o lingua Latina. Iya ang gi-translate nga to sa Latin, kaya ang Latin kaniya itong silbing language of the masses and language of the professionals. Mao na nga, mao na tuyo nga gihubad nga to sa lingua Latina. Nga gihubad na sad nga to sa nga pinulungan nga masabot sama sa in English, Cebuano, Tagalog, uban pa. Nya sa 1611 nga version sa ato mga igsoon nga mga non-Catholics, kinupya na nila sa Latin na Vulgata, pinagi ni Martin Luther. Kay pagawas ni Martin Luther siyang pagkapare, kaya ang pagkakatoliko, nagtukod man siya og Reformation Church. O ang gidaan niya ang Latin Vulgate. Kay pare ba siya, kamaw siyang muhubad, gihubad niya sa iyang pinulungan, German. O ang hari nga si Hari James sa 1611 ni mando sa mga scholars nga kanang Latina Vulgata nga gihubad sa ni Martin Luther o German language. Maghimutag kopya sa Biblia ining tuig 1611 nga in English o gamiton ang in English nga dili laom pagkasulti o mo na nga lang 1611 Protestant version. Unya ilang higihuman ang mga pinulungan ni Martin Luther sa libro ni Martin Luther naguluhan og The Gospel of John sa chapter 14 ginasuhat gyud nga ni Martin Luther, kitang mga protestante nag-autang tagdako sa Katoliko may tungod sa Biblia. Kay ang Biblia niabot ka nato pinagi sa Iglesia Katolika. Busado na tay utang buot nga nakabaton tag Biblia gumikan sa Iglesia Katolika. Kay ang 1611 version of Protestant Bible gikopya man nila gikan sa Latina Vulgata pinagi ni Martin Luther. So mora nga dunay mga libro nga gi-segregate, gilain nila. Mga libro sama sa kaduang libro sa kining Lamentaciones o Jeremias, usara may utor, wa nila na ipagduwa, usara. Kanya, mao lagi nga dunay nabilin kay 62 ka libro gihimo man sa mga kaigsuonan natong ilang Biblia sa protestante nga 66 na lang. Iya 7 ka libro nga giwakli nila. Ang si mga Katoliko wa magwakli niya na. O ang maong mga kaigsunan nga mga non-Catholics ningon sila na amagoy mga doktrina nga supak sa doktrina sa Iglesia Protestante. Sa mas makabiyo nga naipagampo para sa nangamatay. Nagpasabot nga doon na misa para sa nangamatay. Nagpasabot nga iyampo mga kalag. O guban pa mga libro nga wa nila kahimuti ilang gikagis na. Mao nagikan sa 72 na imo na lang 66 o kanang apocryphal books nga 6 o 7 ka libro nga ilang giwakli nagpabili na sa Iglesia Katolika o ang Iglesia Katolika mao may naghipos o nagpadayag niini hangtod niabot mi ang tuig 1454 doon ay sintipiko nga si Johannes Gutenberg nga nag-imbento o gimprintahan nga kusog kayang kopya. So sa kasimanang
gatusan na kalibro human. O diya na magsugod ang pagkailap sa libro nga natong Biblia gikan sa panahon sa mga apostoles, panahon sa mga church fathers, nga gikan gyud ang kasinugdanan niya na sa Iglesia Katolika. Pero wala manag-iya ang Iglesia Katolika sa Biblia. Mao magani nga nakadaas si Martin Luther. Nakadaan ang uban sa panahon ni King James nga maghimo sila og inganlan og English Bible of the Protestants, which is readable and understandable. O kana gikan na sa Iglesia Katolika, pero naghimo silang ila. Pero ang gibasihan nila ang Latina Vulgata. Mao na ang sayse na to aron pagkaibaw nga kinsa gyud ang nagtapok nini o nagdeklarar nini kining libruha dinambragan Espiritu Santo, Iglesia Katolika. Pero wa na taguin sa Iglesia Katolika kay niabot man sa kalaing mga nason ang mga Biblia nga gikan sa original Latina Vulgata o sa Dewey version New Testament. Mao na atong tubag sa pangutana. Unya balik ta ni Brad Dennis Abarquez. Marita ni Dennis Abarquez. Good evening, Brother Sok, o maayong pagtanaw sa atong mga televiewers sa live streaming na binagyo diha sa atong Coop Minganilla ni Brad Edwin Paraguso, ni Attorney Mark Johnson Cesar, o ni Brad Alan Tanggapan sa atong kaubanan sa CFD. Brad Sok, ang akong pangutana, Brad Sok, kining doktrina sa Iglesia Katolika about sa Ever Virgin ni Santa Maria. Ang mga laing sikta, Barsok, moingon nga si Santa Maria dili tinuod nga Ever Virgin kaysa Mateo Kapitulo 1 versikulo 25 nga nag-ingon ngadto, Barsok, wala hilabti ni Jose si Santa Maria hangtod ng anak. Ang ilang conclusion, Barsok, ug mga opinion kanang gigamit sa English translation nga New ug ilan ng hubaron sa Hebro, ang nakabutang nito, Barsok, yada. Ug kanang yada, Barsok, mao daw na ang pasabot ana is sexual intercourse, nga dunay relationship, nga dunay sexual nga panghitabo. Ang akong pangutana ani, Barsok, unsa may tinuod meaning ani New sa Hebro? Kay muana man sila, Barsok, nga sa Genesis 1:4 nga si Adan o si Eva ni gamit sa term nga New or yada, dunay nahitabong sexual intercourse. Mausad sa Mateo Kapitulo 1 versikulo 25 nga si Santa Maria wala makigdog si Jose hangtod si Santa Maria nanganak. Ang ilang conclusion, Barsok, inighuman panganak doon na nahitabo nga gitawag nato nga buhat sa managtiayon. Unsa man ay ang katinawan, Barsok, nga si Santa Maria tinuod ba gyud nga Ever Virgin? Kanang po nga iyada nga giun lagi Hebreo nga gisabot nila kadunay intercourse kon panag-hiusa sa lawas nun nga buhat nga si Maria human manganak siya kang Hesus, gilabtan na ni Jose. Dili na tinuod kay ang ilang ining si hubad manalagniyo ya gikasiyada. Ang gusto na until mo na nga sa binisaya nga wa hilabti ni Jose si Maria hangtod nanganak si Maria siya ang anak ka panganay. Kanang panganay sa una-una sa mga tao nga doon nag-imanghod pero na may regla na rules sa Biblia nga maong panganay kung mo'y unang nagbukas taguang kansinahan panganlan na siya panganay bisag way manghod. Mao na ang angay may bawan. Ya wala hilabti ni Jose si Maria hangtod nanganak si Maria kang Hesus. Kanang pong hangtod dili na sabton sumala sa biblical terminology
dili na sabton nga human at mahitabo ang hangtod ang gihangturan unya doon na laing positive incidents o laing hitabo dili na tinuod. Kung natong basaw ng hindi si City 8 si Noe mo'y nanguo sa pagbuhat og arka niya pag-abot sa 40 ka adlaw nakauna siya niubas ng tubig basta gisugo niyang uwak masugo pa man niya itong langgam gawas og lupad pagita og dapit nga uga na kay modunggo na kini dakong arka. So ni guwa ang uwak unya nakita siya sa daghang mga patay nga mga tao nalingaw pagkaon ug wala na gyud siya mobalik hangtod na hubas ang tubig. Buot sabton bisag na hubas ang tubig wa gyud siya mobalik. Wa na siya mobalik hangtod na hubas ang tubig. Human paghubas wa siya mobalik. Muna nagsugo na lang si Noe og salampati. Nga mo'y nibalik dayon nga nagdana iyagi pitch ang big niya sa baba ang sangas kahoy. So doon na natay kadungguan. O sa ganampong hangtod dili sabton nga human man hinabo ang giyangturan doon na lay na hitabo. Kaya na may tagna. Duha ka tagna. Nasa Ezekiel 44:2 nga nangingon nga dunay usa ka pultahan nga moagi ang Ginoong Diyos Israel. Igagi na sa Ginoong Diyos Israel sirhana ya sa nakong edipisyo sa Jerusalem mo na the wall of Jerusalem kaya kanang Jerusalem siyudad man na gilibutan na siya og mga walls mga paril o nasa mga pultahan pero way pultahan diha nga doon ni agi gisirhan na hangtod karon sud guwa ang mga tao without limited unless nga doon ay suspicious personality. So daghan na kasod nagawa sa lalayong pultahan sa Jerusalem sa dili na tinuod nga nagpasabot na kang Maria nga human mo agi si Jesus gisigundahan na og lain nga mga anak ni Maria og ni Jose dili na tinuod ngano kay doon na may tagna na sa Isaias 9:6 Isaias 9:14 nga kini mao ang milagro sa Dios nga ang birhen manganak sugod ay ang birhen manamkon ug ang birhen manganak ug pagatawgon ang iyang anak nga lalaki ug Emmanuel nga nagkahulugan ang Dios kauban nato. So mao na ang naitabo nga ginganlan si Ginoo si Maria og birhen nga nanamkon, birhen nga nanganak. Ang usa ka babae nga manamkon dili na birhen. Ang usa ka babae nga manganak din na birhen. Pero sa lingwa si Ginoo, pinulungan si Ginoo, nagpabilin siyang birhen. Usa ka milagro. Ngano kay anak na siya Jesus, anak na siya sa ginganlan og anak ka bugtong. Zacarias 12:10 ang mga doon itagna nga sila naghangad kaniya nga gibitay sa kahoy. Ingon silang pagbako sa anak nga bugtong. Busa si Jesus bugtong anak. Kay bugtong wala manghod. Busa kanang ingon nga mga igsoon ni Jesus dili na igsoon nga anak ni Maria ni Jose. Kundili ang mga igagaw kaniadto mga pagumangkon uyuan na sa Ezekiel 11:15 nga kadugo mo dugol na mo relasyon sa pagkakadugo ug pareha mong lungsod ang tawganay ninyo kung moadto mo sa laing nasod aya sa nang aya sa ato pa igsuon dili sabton nga parehag amahan o ginahan kundi bisan kadugo mga parente ilang tawagan na igsuon. Manabaliko na to nga ang tagna matuman. Usa ka pultahan nga moagi ang Ginoong Diyos Israel sirhana. O ganang pultahan mo ng taguangka ni Maria. Moagi si Jesus ang Ginoo sirhana. Wa na mo sunod. Mao na ang kamaturan des Biblia
dili ka ng paghagdaw sa mga nahuna-huna nga nanay po ngayada nga ang in English niyo nga ang in English na until man nga wala hilabti ni Jose si Maria hangtod ng anak si Maria kang Isus. Ambot sa buta ng hangtod nga bisan nahitabo na nagpabilin nga wala hilabti ni Jose si Maria. Muna atong tubag sa pangutana ni Dennis Abarquez, balik ta arita ni Mado Aquino. Salamat Batsok ug maayong gabi sa tanang gapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Batsok, ang akong pangutana Batsok, pagkawalay imposible sa Diyos Batsok ba o pagkawalay dili mamahimo niya Batsok ba nga mga butang Batsok ba? Kay kana bang mga daotang espiritu Batsok ba nga kana mga yawa ba nga espiritu man na sila naa man na sa kuan sa Kaalam 12:1 nga ang espiritu dili mamatay way kamatayon pero kuan Batsok pero pagbuot ko sa Diyos Batsok nga kay wa may arang sa wa may posible sa Diyos kuan Batsok nga kuan nga iya ginang kuan buhaton makuan ginas la Batsok mahitabo ginas la Batsok nga ang kanang mga yawa Batsok bisag espiritu pa na sila mukuan ba sila Batsok kanang mamatay ginas la Batsok og pagbuot ko sa Ginoo Batsok. Wa may dili mahimo sa Dios nga ang paghimuon sa Dios pulos maayo ug matarong. Ang una-una sa Dios ug kabubuton sa Ginoo kanang kahimut-an niya. Og ang usa ka butang nga unsa ang iyang kahimtang dili na lubagon sa Ginoo. Kanang mga anghel espiritu man na. Nya unsa nang espiritu? Being which has no material components. Unsa ikulugan nila? Usa ka pagkamaong way butang way bahin nga material. Muna kay ang espiritu dili na mamatay. Og muna nga mabasa nato sa San Juan 4:24 Kaalam 12:1 nga ang espiritu dili mamatay. Musa kay gihimo na sa Ginoong anghel espiritu di na mamatay. Yang yawa kay anghel man na. So ang iyang pagkaanghel espiritu although nga nahukasan na siya sa ngalan nga Lucifer, bearer of light. Magipulin niya na anghel naman na sa kangit-ngit. Diablo, karang bitin, karang dragon, maninintal, uban pang daghan ng ngalan, siyawa, nga ginginla na si Ginoo. So, baliko na to, nga dili patyon si Ginoo. Kaya ang kinaiya sa espiritu, di man mamatay. Niya siya ay nagbuhat, niya siya magsupak. Pag-ingon nga espiritu, di na mamatay. Niya patyon di ay, di na mahimo. Kaya Ginoo mahimo bakakon. The being which is its own nature remains, and God cannot change that. Kay ilisda na si Ginoo, mahimo ng bakako na Ginoo. Kaya ang anghel, espiritu, yawa espiritu, di mamatay. Niya mampatyon na niyang anghel, mahimo siyang bakakon. So, dili na mamatay ang yawa. Dili na patyon sa Diyos. Kaya naghatag na, og pagsulay ka na to, nasa Santiago 1:2 nga mga tintal siyawa aron pagsukod ka nato unsa ta ka maunungon ya sa to pa mo na rule siyawa nga suwayanta o mo na nga dili na patyon sa Ginoo. Mo to atong tubag balik ta ni Rudy Rakasa. Daghang salamat pag-usap Batsok og may gabi sa tanan gyud natong listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud diha sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni tayo Limbaga, saning an GC Lalaga og ni Luis Antomo Abing. Mayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Batsok arita sa Deuteronomio 2:24. God told us, now start out and cross the Arnon River. I am placing in your power Sihon, the Amorite king of Heshbon,
along with his land, attack him and begin occupying his land. Ang Ginoo miingon, lakaw ngadto sa walog sa Arnon, kay gitugyan ko kanimo sa Sihon nga amurihanon ang hari sa Hesbon. Pakig-away kaniya og panag-iyaha ang iyang yuta. Deuteronomio 2:24, klaro kayo, pakig-away kaniya. Sa Malakyas 2:16, I hate divorce, says the Lord God of Israel. Mingon ang Ginoo, dili ko gusto nga bulagan ninyo ang inyong asawa. Nag-ingon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Sa Deuteronomio 24:1, sa maayong balita, Biblia na kanayon, kung ang usa ka lalaki mga asawa, ug unya dili na gusto ang lalaki sa babae, kay may hipalgan man ang lalaki nga wala niya higustoy bahin sa babae, busa maghimo siya og sulat sa pakigbulag o gihatag niya kini sa babae o papahawaon niya ang babae sa iyang balay. Deuteronomio 24:1. Mahimo dahil nga muhatag tag sulat sa pakigbulag. Sa Malakyas 2:6, ang Ginoo di gyud gusto nga bulagan ang asawa. Kung pangutana ani Basok, asa may itong tumanon ani Basok sa Deuteronomio 24:1, mahimo makigbulag. Ang sa Ginoo, Malakyas 2:6, dili gusto ang Ginoo. Paliho ko nagupatinaw ani Basok. Mayon ang pangutanan ni mo, Brad Rudy, kay written sa ito panasuwat gina. O labi na sa Malakyas 2:6 nga mingon ang Ginoo nga I hate divorce. Wakoy kalipay, wakoy kahimuot sa kanangila na ito pagbulag sa kaminyoon nga kinasal. Kaya nga tumagon nga kanang kinasal, committed and bound na sila into one, matud pa ni Kristo. Busag, mo na ang isulti sa Ginoo. Nga dili siya buotan ng diborsyo. Pero naaman sa Deuteronomio 24:1. Deuteronomio 24:1. Kung ang bana makabantay nga wala na siya kay muot siyang asawa, so magsuwat siya og kabulagan. Saka pinanumpaan ngayang buhaton, nga buwag siya siyang asawa, o ang asawa sa ginala mo pirma nga nagbulag sila. Naaman lagi. O tubag na ni Kristo na San Mateo 10, o niya sugod sa city nganto sa unahan. Naingon si Jesus, dili man nimo ingon gyud sa sinugdan. Kaya sa sinugdan, mauna nga ang lalaki, mubiya siya nga mahanog inahan, muipon sa iyang asawa, o sila dili na duha. Usa na. Mong lalaki mubiya mangitag lain, pagkasalog lain, nakapanapaw. Ang asawa sa nabilin mangita sa lain, magpagkasal, nakapanapaw. Apan si Moises, tungod sa kagahi sa inyong ulo, mitugot niya na, pero dili na mao ang sinugdan nga kabubuton sa Ginoo. Sa kabubuton sa Ginoo, ang gikasal sa ito pagipanalanginan sa Ginoo, way makabulag niya na, bisan ang tao, mabulag na na, pinagis kamatayon. So muna nga, noon ay bana nga nakabantay kung say sakit o say problema na siya asawa, musuwat sa panagbulag. Yang asawa sa mo pirma sad ang makabuwag sila. Pero mo na yung dili ka na mao ang original o unag yung pangitabo. Tungod na sa pagtugot ni Moises, tungod sa kagahi sa inyong ulo. Mo nang ipaibawas sukat sa sinugdan, ang Diyos walay kalipay sa diborsyo kay ang biktima mga bata. Wanay mahan kay nangita ng lain. Wanay hustong pagkaon kay wanay ang sildo sa amahan, di na ihatag nito sa sawa kay ang unang gipakaslan. Sugubot ang may tabo niya na. Di mo do, maningon si Padre Pio, divorce is somewhat shortcut to hell. Ang diborsyo mo ay
panglaktod pa doon sa impirno. Muna ingon ni Padre Pio, muna nga, dili gyud ingon ini sukat sa sinugdan. Apan tugos kagahi sa ulo, mitugot na lang si Moises sa panagbulag. Narita ni John Purka, Brad John Purka. Daghang salamat, Brad Chok. Mayong gabi ni Brad Alan diya sa Tubigon, Bohol. Alan Salada. O diya sa Marigondon, magkita tao ba pohon. Mayong panahon o mayo taglawas, way kakulian, kita tao ba pohon diya sa Marigondon. Labi na sa akong pagmangkon diya, Mario Duarte, mayong gabi. Ang pangutana, Brad Chok, nagsukad na ning doktrina sa Santissima Trinidad, kayang dili Katoliko mingon man sila nga naa mabasa sa Biblia sa Isaias 45:5 nga usara si Jehovah. Gidasunan pala si Isaias 46:9 nga ako lamang ang Dios o gikonfirm pa na ni Kristo sa San Juan 17:3 nga walay laing Dios kanimo lamang amahan, ikaw ang bugtong Dios. Unya midason si San Pablo sa unang Korinto 8:6, usa lang ang bugtong Diyos. Apa na Katoliko, na si Diyos amahan, na Diyos nga anak, na Diyos nga Espiritu Santo. Unsa may katinawan ni Brachok? Ang katinawan mo nga kinahanglan bugos o gulusahon ang atong pagduki-duki sa balang kasulatan. Kay usara man ang ilang naibawan tungod sa mga pulong de si Isaias 45:5 nga ako si Yahweh usa ka Dios guwanay lain. Way naguna ka nako, way na ulahi ka nako. Niya San Juan 17:3, amahan ko ampo ni Jesus, sangpit ni Jesus. O nagis ko si Jesus sa amahan ang bugtong nga Dios. Nga kay bugtong man na di lain nga Dios. Mauna, ang inganlan na ito o kaligunan o kamatuuran, o sarang Diyos, gunay lain. Basang doon ay lain, dili na na Diyos. Mauna, ang dali nga mulibkas sa itong alipatakan sa pagsalikway sa Holy Trinity. Kung saan ang Holy Trinity, ang balaan nga Trinidad, ang amahan nga siya, way sinugdan agoy katapusan. Siya suwa ang anak, Jesus, way sinugdan agoy katapusan. Espiritu Santo Paraklito, way sinugdan agoy katapusan. Mora, nga usara. Masamay ko itong ikatubag niya na. Ang itong ikatubag niya na, gikan yun sa pulong sa Diyos. Sugod ta sa San Mateo 3, nganto sa 23. Nga si Jesus, yan to ni Juan Bautista. Juan Bautista, bunyagi ko. Tubag si Juan Bautista, dili ako mubunyag kanimo Ginoo. Ako Hinoo nangangani mo bunyagan. Dili ako mubunyag kanimo. Og mis tubag si Jesus, pasagdi lang Juan. Tumanaw na to, unsa ang pagkamatarong. So mo nang tugot, umisanong nila si San Juan Bautista sa bunyag ni Jesus. Ug samtang gibunyagan si Jesus diya sa pasurdan, mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway sa lampati. Ug sa langit nadungog ang tingog nga naingon, pamati kamo ni Jesus, siya akong anak nga pinangga. Ug paminaw kamo kaniya. So ang netabo nga si San Juan Bautista nakakita nga doon na ito ka persona, ang amahan nga dito sa langit, ang Espiritu Santo sa dagway sa lampati, ug ang anak nga si Yeshua o si Jesus nga kinsa diha niya ito panahon, tulo ka persona. Yang ginasuna ni San Juan sa 1 Juan 5:7. Sa ipong ni San Juan, doon ay tulong nagpamatuod sa langit. O sa langit yan nagpamatuod, dili bakak. Doon ay tulong nagpamatuod sa langit. Ang amahan na mo si Yahweh, ang anak na mo si Jesus, ug ang Espiritu Santo, ug kining tutulo usara. Kaya usara ba nag-Diyos? Santiago 2:19, kung nagatuo ka ng usara ang Diyos, husto ng iyong pagtuo. Nya, ang Katoliko, tulo na may Diyos. Diyos ng amahan, Diyos anak, Diyos Espiritu Santo, so tulo ang Diyos. So, saan ni mo pag-reconcile ini?
Ang pag-reconcile na ito niya na maong kamatuuran sa Diyos. Nga, lisod to karon sa tao, pun mo na pulong sa Ginoo. Nga ang Amahan Diyos, ang Anak Diyos, ang Espiritu Santo Diyos. Pero dili sila tuo ka Diyos. Muna doon ay mga ilustrasyon. Palalitan ka ng loud. Ang loud sa English mo ng ocean. Doon ay tuo ka oceans. Ang Pacific Ocean, Indian Ocean, Atlantic Ocean. Kining tulo ka mga oceans, dili ni tulo ka dagat, usar kaya kapag dagat. Kay dagat man ng Atlantic, dagat ng Pacific, dagat ng Atlantic, Pacific, tulo ka loud pero usar gina kapag dagat. Dili tulo. Sama nga kung mutanaw tas langit, usara na kadlaw. Usara, one sun, S-U-N. Pero na diya ang kainit. Nasa diya ang kahayag. Nasa diya ang kulor sa adlaw. Pero dili tulo ka adlaw, usara. Mao sa nag Diyos. Sa atong panumduman o sa atong pag-isip, maglisod ta. Pero tuo na lata, sige padayag sige Ginoo. Nga Amahan, Anak, o Espiritu Santo, usara. Sa nawan Diyos 30, mingon si Jesus, akong Amahan, usara. Niya sa Juan 5:7, kining tulo, Amahan, Anak, o Espiritu Santo, usara. Usara kapag Diyos, pero lain-lain nga persona. Parehagod, og nunay lamisa, butangan ng tugtuo kagarapon, sudlan na tugtubig ito kagarapon puno, wara na to gatas, muawas. So, kanang tulo kag garapon, usaray sud, pararag sud tubig. Pila kagarapon, tulo. Pero pila ka tubig, gisud sa mong garapon, usara. So, mo nang nga na itong Holy Trinity. Dili na sayon sabdon sa itong una, pero masabot na to ang kamatuuran, ang puong Ginoo, dili mamakak. Nasa Biblia, ang Amahan Diyos. 1 Juan 8:6, 1 Corinto 8:6, kita nagahimaya sa Amahan nga siya Diyos. Yan sa 1 Timoteo, Tito 2:13, nagapaabot kita sa bulahan nga paglaom, sa pagpadayag, sa atong dakong Diyos ug mangluluwas nga mo si Kristo. Unsa si Kristo, dakong mangluluwas ug Diyos. Buhat 2:4-5, namakak mo sa pira. Ananias ug sa pira namakak mo sa Espiritu Santo. Dili tao inyong gibakakan, kundili Diyos. Unsa dayang Espiritu Santo? Diyos. Pero kining tulo, usara. Nasa atong mabasa sa 1 Juan 5:7. Sa umaw ng Santissima Trinidad, akong Amahan usara, matod pa ni Jesus. O kining tutulo, Amahan, Anak, o Espiritu Santo usara. So, mao na ang atong mga illustration gipahayag ng triangle, tanawan ng triangle, tuo man na ka eskina, pero usara ka triangle, pero na ito ka eskina. So, mao ng Trinity, usara ka Diyos, dili to. Muna atong tubag sa may putanan ni Brad John Porcanya, yaptan tas panahon, pasalamat kay tas itong mga kauban karon. Si Brad Aling Bacalso, Brad John Porca, niya si Brad Rudy Recasa, si Dennis Barquez, ug si Amado Aquino. Salamat kayo, niya salamatan ni Julius Kaputulan ng atong engineer, si Dunong Lapi, ng atong manager, si Father Phil Marfil, nga usa ka ligdong buutan og matulun-anon kayo mo padayag sa iyang tinipsing sa may balita.